kanang mga tao nga maghigugmaay niya or nagkahigugmaay o niya nagkita sila unsa dayoy unang huna-hunaon or buhaton. Panantan manag-uyab inigkita nila unsa dayoy unang buhaton, mangaon. Mangaon. Tanawa ng mga naghigugmaay nga mga kaliwat mag-reunion, unsa man dayoy dadon, pagkaon. Normal gina. Karon kay nagkatipon man ta unya naghigugmaay man ta, unsa may atong unang buhaton, mangaon. Mangaon. Muna kining atong gisaulog nga Eucharistia, pagkaon ni, bangkete ni siya. Kaon niya kay ang Ginoo nahigugma man nato, pag-anhin niya sa kalibutan, gipadala niya ang iyang anak, isip pagkaon. Hilingi ay mong tupad ing na kapila na ka nakakaon o Ginoo. Matan mauna siya. Kanus-a man sad mulami ang pagkaon. Kaya na may usahay ang pagkaon, lami usahay, way lami. Unsa may mga panahon na ang pagkaon lami. Una gyud basta giganahan kas pagkaon. Kinsa dinhi ang giganahan nga mukaon ni Kristo ta sa kamot. May jutay rawa katunga. Lahi day inyong giganahan kanon karon. Ikaduha kanang wa kay sakit. Wa kay sakit ba kay masakit to ka. Wa lami pagkaon. Kinsa dinhi ang dunay sala nga babag sa pagkaon ni Kristo, dili mo ganahan mo kaon ni Kristo, or bisa ganahan ka mo kaon kay naamang kay mortal sin, nagpuyo-puyo man ka, civil married ra, nag same sex union pagyod, nagkabit-kabit pagyod, mawa nay lami ang pagkaon. Basta daghang kay tag sala, way lami. Kay ang sala gitawag man nagsakit, unya ang makasasala masakiton. Nga ikatulo, ang pagkaon maway lami basta makahilo, makamatay ba? Nga nahibaw kang makamatay na. Kinsa ninyo dinhi ang mukaon gyud og buriring ta sa kamot. Hadlok mo no, pero naman sa uban mukaon gyud ana. Pero managana ka basta nahibaw kang makahilo na, murag mawagid imong gana. Nya unsaon man aron mulami ang pagkaon, kinahanglan kay kana manggong gana kauban na sa gugma. Pero ang gugma dili kanunay kauban sa gana. Mao na ang gigamit sa Ginoo, for God so loved the world. So ang gugma gyud maoy hinungdan nganong magluto ka, nganong mangaon ta, kay naghigugmaay, dili lang kay giganahan ra. Kinsa dinhing mga banag asawa nga hangtod karon do na gid moy time at least once a month nga kamurag yung duha mangaon ta sa ngamot. Awa na. Huy, hasta kamo. Ana pa na din pwede. Kanasan nagmahay na sa duha may bana. Di ba? Ang ako lang baka nang naibana. May ginang naaoy. Importante kay na mangaon man ganing pari og madri once a month. Ang gani mi ginagmay ng ana. Kamo na noon nga banag asawa gid mo. Ay maka-develop man ginas gugma. Gugma ba? Mo spend gyud mo time nga kamo ra gyung duha mangaon. Bisan lang og anak mo sa inyong balay. Magmantika mo og hipon nga inyong itunlob sa kana ganing mangga nga kanang Indian, daghan marong Indian mango nga kana ganing kuan, palit lang mo nya magkaon mo, maghinungitay mo. Mo pisik diri ang hipon, imusang pahid-pahiran, no?
Ingon day mo ba na hilas ba ni mo ako lipahidan na. Ay ayaw basta kaon namong duha okay kay na. Mga igsoon, unsa may meaning aning kinabuhi? Kay naingon mas Kristo, ako ang pagkaon nga naghatag og kinabuhi. Ang tanang pagkaon gawas ni Kristo naghatag og kamatayon. Musbo na ko ha, si Kristo ra gyud ni claim nga siya ra gyud pagkaon nga naghatag og kinabuhi. Hastag utong mana nga gihisgutan sa atong unang pagbasa didto sa kamingawan gipakaon sila sa Ginoo, gitawag gyapon tong Kristo og nangamatay gihapon sila. Pero ang iya kunong lawas og dugo basta maoy atong kanon naa gitay kinabuhing dayon. At tumurag akong tanaw tinuod man sad kay do na man gyud panultihon nga niingon, we become what we eat. Kung ang atong gikaon patay, unsa man say mahitabo nato? Mamatay. Kung ang atong gikaon buhi, unsa may mahitabo? Buhi sa ta. Unya kay kanang imong gikaon nga baboy, buhi na patay. O patay ka. Kanang manok nga imong gikaon, buhi na patay. Patay. Kanang isda nga imong gikaon, buhi patay. Patay o di perting patayan nimo. Pero kining Eucharistia, kining lawas og dugo ni Kristo nga niya sa atong altar, buhi kanunay. Bisan ang kinagamyang particle ani, buhi kanunay. Mao bitan nang natay Adoration Chapel, nganuman mag-adore ta sa buhi nga Dios. Unya kung mao na nay musod nimo, mahimog gyud kang buhi. Ano? Nakaron ayaw na mong pangaon sa mga patay. Kan-an ninyo ang buhi. Libre pa yun. No, sige, tanga na. Ingkaon sagot ay libre pa din nga naaman usay sibot ngay ana, mamutoy bayad nimo. Ay wa man sagod mo pugsagod. Sabayasan mo ay, wa man sad mo pugsa. Kuliktahan o sa sibot ba, way kalawat ha, way kalawat ha, way kalawat. Di ka muhog, wa kay kalawat. Pero nasa giuban di gyud muhog sa sibot. Mao pay mag-una diri kalawat. Dako ra kay ka nga, amen. Wala ba yun muhog sa sibot? Gitawag na sila mga gate crosser. Kana bang manood lang, mangaon, wa katampo. Kaya joke lang na ha, si Kristo. Ay, suhog sa tingin mo sibot, ay naunsang-san mo. Na siya. So, ato sang pamalandungan, unsa may gipasabot ni Kristo aning mabuhi nga siya mismo nagbitay man sa krus, namatay man. Hastang mga apostolis namatay man sa atong meaning sa kamatayon. Unsa man dining kinabuhi nga gisulti ni Kristo? Doon na ni tulo ka para nako sa akong nakatunan, tulo ka kahulugan. At least ba, tulo ka kahulugan. Ang unang meaning sa kinabuhi, basta mo hisgot gani ng Bible o kinabuhi, ang unang meaning ana, kalipay. Kalipay. Lingay mong tupad, buhi ka. Pasabot ana, malipayon ka. Ano? So sugod karon ingnan ninyo mga banag asawa sa inyo mga anak ikabuntag, dai buhi pa ka. Nya magkusmod na gyud imong asawa, dai mustang kinabuhi. Ano? Basta ang unang meaning sa kinabuhi, muhisgot kita kalipay. Ang sunod nga meaning sa kinabuhi, way sala, kabalaan. Kabalaan, way sala. Adi tingali ingong yung perfect nga way sala, basta minus kag sala ba? Kalimpyo, kabalaan. Mao nay kinabuhi. Tanawa ra na inyong balay, nga daghang ing lawa-lawa, daghan kaing abog, perting hugawa, mingon ka, unsa man ni? Di man yung mga buhi, mga tao din, patay naman tingay ni sila. Pero og limpyo kayo, murag ni agyo'y kinabuhi, no? Mo kasabot. Ingna, kumusta ron imong kinabuhi? Hugaw, ano? Og hugaw gani, patay na. Muna ang sala, gitawag og kamatayon.
Mao na siya ha. Kay hugaw man na. Ikatulong meaning dili ang kinabuhi mao ang langit. Ang kamatayon mao ang impyerno. Sa ato pa, og moingos Kristo mabuhi ka sa dayon, malangit yun ka, dili ka maimpyerno. Okay? Kuha na mo. Sige, unsa to yung meaning sa kinabuhi? Kalipay, kabalaan, nga langit. Muna na itong gitawag og masantos ta. Matod pa ni Kristo, mga ambisyon kita nga mahimong sama sa atong amahan. Nya kay ang atong amahan balaan man, kinahanglang mabalaan sadta adto tas langit. Nakaron unsaon man aron pirmit ang buhi maton Kristo, kaon ako. Kaon gyud. Kanunay aron mabuhi. Kay kanang pagkaon makabuhi man gina. In general, bahala nagwa na ng balay, wa na ng yuta, kanabitang masunog inyong balay. Di man mo moingon, di na lang ta mangaon, kay wa na tay balay. Mukaon ta bahalagway balay. Bisan ganigwa na ng bana, wa na ng anak, wa na ng asawa, kaon lang gyapon. Kanabitang na inamatyan, na ilubong na ang bana baron, asawa, maghikay man gyapon. Ngaon man, mas importante ang pagkaon kaysa imong tupad. Bitaw, nganom nagwa na ng imong tupad, di na ka mukaon. Kaon ka. Nganom di ka ng imong kwarta, wa na di na ka mukaon. Kanang imong sakyanan, wa na di ka mukaon. Kanang imong yuta, wa na di ka mukaon. Kaon yapon. Mas importante ang pagkaon. Muna kaon gyud kanunay. Nya unsaon man pagkaon si Kristo, duha ka paagi na ay gitawag natog real eating, na asay gitawag natog mystical eating. Ang real eating sa atong pagtuo kining Eucharistia. Kaon, simbag yun, pangalawat yun. Nya kuhaa ginang tanang ali kanang mga mortal sins. Kay mukalawat kang na mortal sin, murag imong gihiluan ang imong lawas. Para ragud anang mukaon kag litson, kay perting lamias litson, pero ang imong kolesterol 600 na. Nya dako na kay ka og kasing-kasing. Mukaon pa kag litson. Igo na lang kang mutila ana gamay. Pero kaong yo habhab tag sa kabandihado, di na makaya. Parehas na lang taas kay kag sugar. Imong sugar ni abot nag 750. Samad, kaon pa kag ice cream. Ambot ka, bahala ka da maghikog ka kaon. Mao na inana, maorasan na ang mortal sin. Ang lawas ni Kristo mahimo nang makahilo nimo basta naa kay mortal sin. Kuha usa na ang sakit nga grabe. Ana ha? Pero pras nako nga akong sugar kuan pa man napamas 120, pwede pa ni og ice cream. Haron mo abot ayog 300. Ana nya abot 300 hunong na sad ana. Hantod yun mamatay. Onya, human dinhi sa real eating. Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa karon, miambita ni Kristo sa atong pagkaon, miambita. Sa ato pa kung si Kristo nahimo natong pagkaon, nya miambit na taniya, we become what we eat. Mahimo sa tang pagkaon ngadtos uban. Sa ato pa maghatag tag kinabuhi ngadtos uban, maghatag ta nilag kalipay, maghatag ta nilag kabalaan, ug magda ta nila ngadtos langit. Lingay mong tupad. Ingna pwede na tikang kanon. Ingna ba? Huy. Lingi ay mong tupad, ingna pwede tika ipaniod toron. Dinis atong parokya, unsa may atong pagkaon. Unsaon ato pagpakaon di ay. Unsaon ato paghatag og kalipay, kabalaan og kasantos ang atong parokya.
Kung atong matuman ang ato dinhing mga mahatag ang gikinahanglan, makalipay gina nato. Unsay atong gikinahanglan ron? Bell tower, unya adoration chapel, niya ang atong bag-ong CR, niya kanang diha buta pumero, walk of apostles, niya ang atong lingkuranan, atong mailisan, niya unsa may atong paagi nga mag-anha ta diha maghatag sa atong gugma, palit og raffle tickets, no? Kana mo na siya. Ang di mo palit sa raffle tickets, patay na sila. Ang mo palit og raffle ticket, mao na sila'y buhi. Liwat na silang Kristo. Pero daghan-daghan na biyang nipalit. Ako lamang taga-agamay ng report, ha. Ang ato rong tickets nga nahalin as of yesterday niabot nag 21,534 ka tickets. Pakpak. Nya nasa tay 112 ka one-stop challenge katong tag 20,000 pero 40 pa ang narimit, 72 ang wapa nato dawat. Unya hatagan sa tamo gamay ng report kay gawas aning five main projects nato naa pagitay laing gipanghimo karon in preparation sad sa atong pista og sa mga panginahanglan. Mao ni siya ang mosunod ang atong gipanghimo karon. Tanawa ninyo, ha, update bell tower nato. Tanawa lang ang naong sa tong bell tower ug wala pa mo diha kakita, mao na ron ang iyang naong niya. Ang adoration chapel mao sad na ang iyang naong karon or ongoing na sa sulod. Gikuan na sige hagimo niya. Ang nasa tay gibuhat nga bag-ong CR diha, naka sugod na sadta ana septic tank lang usa og ang iyang mga columns og pillar. Unya ang atong buta pumero nagdamba pa ta para atong kuan didto no sa babaw niya. Ang ato sang karaan kayong social hall katong CWL ga renovate sadta, sugda na nato renovation niya. Ato na diyang airconon puhon aron nga pwede na mo diha hayaon. Oh, ato kilid. Unya ang diha sad sa atong kanaganing anang may lobby, open lobby sa atong office ngadto sa may Caritas o CWL kanang open diha atong gitiles kay daghan na kay nga dagma kay dangog na kay ito. So atong gitiles karon mao na ang iyang porma. Din agid mo madagma diha kay pang outdoor gina nga tiles. Unya ang atong mga ceiling atong gi-repair sa atong kumbento kay nangayayihan natog maayo sa sulod ug sa gawas nya atong kanaganing giayo-ayo nang atubangan sa atong kumbento atong giayo nya. Ang atong dining area kanang atong gihimo-himong dining area gipamintala nato apil na ngadto refectory sa mga pari. Yayihan sa kitog kuan kana dia dapita karon atong gipintalan gwapa-gwapa na siya naong na hapsay na sa una mura man to siya og kanang gikagid. Natanawa nyo dito kage orag naong pari. Unya ang ato na nagahimo tag guest room diri sa kilid sa atong kitchen. Ato na sa nang gitrabaho karon pamasin nga og naatay pare luoy ta maglingkod-lingkod at taon na lingkuranan may na makahigda pod sila aron mosamot og kalit sa mesa. Makatug di na ron kadto. Ora nya ang outdoor nato sa garage nato og sa kitchen ang bongbong og ang iyang ceiling ato sang gipangpintalan aron hapsay-hapsay iyang naong, no? Makuha na siya, napag-atop, ato pa yung gitarong ang atop. O niya, dito pa yun sa gawas atong gi-repair na to atong CR, naghimotag mga gardens, daghang ta garden dito, kabantay mo dito loyo. Oo, nananom ta, atong taong na, kanatong taong, naka-harvest na ta nagkadaghan. O niya, mga organic ginatanan, kaya nga atong mga malata dinhi, atong gihimong compost pit, atong gisagol ang mga manure,
o niya atong gibutang siyuta muna atong taong diha pating himsuga at gihimo na sa dito garden atong unahan puhon-puhon makapamaligya gitingita ana. So mo na atong gipanaghimo karon o uban pa di nato madetalye para lang ninyo nga namalit og atong mga raffle tickets, namalit og slots. So far in our almost 1 year na, 1 year ta karong August, mao ni ang atong nahimo dinhi niya pagid sa sud sa simbahan. Ako naman ning napakita kaning tanan natong nabuhat. Atong pakpakan ang tanan ninyong gugma nga gihatag dinhi sa atong parokya. Mao ni siya ang pagpakaon. Ihatag ang makalipay, ang makapabalaan, ang makapalangit. Sa ato rong mga government officials, ako lang gining i-appeal, labi na gid sa Senate nga sikat kay karon, na amaroy Senate nga nituo nga mga senador, grupo senador nga nituo nga ang 13 maoy legal majority. Unya ang 12 illegal majority. Nya sa pika side nasa iniingon ang 12 maoy legal majority. Kinsa ka nila aning grupuha ang naghatag og kalipay, kabalaan og langitnong daan sa mga Filipinos. Kamo nalay pamalandong naagi explain na sa social media, mga lawyers, non-lawyers nagsigig himog mga komentaryo, pros and cons, mamalandong ta. Giyahan ta mos pagpamalandong og kadtong naghatag og kalipay, kabalaan og langitnong daan sa mga Filipinos, labi na gyud mga kabos, mo'y atong suportahan. Unya sa dako-dako nga scope, duha na malang ni sila gabarog mga politicians, kinsa kaha ang naghatag natog kinabuhi sa mga Filipinos, mga Marcos Group o Duterte's Group. Kana pamalandungan ta, tinud-on ta nagpamalandong, kinsa manilay naghatag og kalipay, kabalaan o daan padong sa langit, mao na atong suportahan. Ang dili mohimo ana naghatag ng kamatayon, di nato suportahan.